Tinahod nga amahan sa lungsod, the Honorable Mayor Juan Manuel Lim, matinabangon nga barangay kapitan uban sa iyang mga kagawad, madasigon nga DSWD staff Ma'am Eljen Lopez, malaumon nga mga parent leaders uban sa mga Pantawid household partners ug sa atong faithful volunteer facilitator sa Philippine Sunbeam Ferries team led by Ma'am Josie and Ma'am Angel, mabungahong adlaw kanatong tanan. Oportunidad kini nga gihatag sa Dios alang sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Daghang salamat sa inyong pagtambong sa atong Values Reorientation and Enrichment Seminar or VERIS. Maanindot ug importante kini nga kalihukan pinasikad sa usa ka nasudnong balaod, Presidential Proclamation No. 62, Series of 1992, Moral Recovery Program of the Philippines. Balaod kini nga gipanday uyon sa mithi ug kulturang Pilipinhon nga makadiyos, makatao, makabayan ug makakalikasan. Sa 82 ka probinsya sa Pilipinas, ang Bohol mao'y gipili nga Jewel of the Philippines tungod sa iyang matahom nga kinaiyahan ug maanindot nga hiyas sa mga bulanon. Tuyo ning atong character building seminar nga mapanindot ug mapalig-on ang atong kinaiya aron mosidlak ug modan-ag gikan sa Korelya ang atong pagkamutya sa Pilipinas. Mahimo kini nato kung magtamod kita sa pulong sa Dios. Gusto sa Dios nga matag usa ka nato makabaton og limpyo nga kasing-kasing, malinawon nga panghuna-huna ug matarong nga kinabuhi. Gusto usab sa Dios makakat-on kita sa iyang pulong aron atong masinati ang iyang maanindot nga plano ug katuyuan alang sa matag Pilipino. Ug ato usab nga matagamtaman ang iyang pinakamaanindot nga plano alang sa tibuok Pilipinas. Nasayod ba ang tanan nga samtang kinasing-kasing kitang nagtamod sa pulong sa Dios, nagsunod sa iyang matarong nga kabubuton ug nagkinabuhi uyon sa makatarunganong pamaagi sa kahitasan, nagsaad ang Dios nga iyang abugon gikan sa atong kinabuhi ang daotang espiritu sa korupsyon, ang limbungang espiritu sa pagkabakakon, ang kabus nga espiritu sa kagutom, ang makakapoy nga espiritu sa kabugaton, ang purdoy nga espiritu sa kapobrehon, ang dawo nga espiritu sa kahakog, ang masuk-anong espiritu sa kasilag ug uban pang klase sa dautan makasasala nga espiritu nga makadaot sa atong kinabuhi ug babag sa atong kauswagan. Gawas pa ni ana kun magkahiusa kita sa pagsangpit sa iyang balaan ug gamhanan nga ngalan, nagsaad ang Dios nga labanan taniya gikan sa China ug sa ubang mga nasod nga buot mo daog-daog kanato. Sa atong kalisdanan, gusto sa Dios nga muduol kita kaniya ug mutawag sa iyang ngalan sa kinasing-kasing ug hugot nga pagtuo. Sa Jeremias 33, versikulo 3, nag-ingon ang Dios, "Sangpita ako ug tubaggon ko gayud ikaw, pakit-on ko ikaw ug dagko og kahibulungan nga mga butang nga wala mo hisayri." Busa, atong i-focus ang atong atensyon sa atong mga speakers aron atong makuha ug masabtan ang mensahe sa Dios. Sila nga mga volunteer facilitators mao ang magpasabot kanato sa maanindot nga pagtulunan sa importanteng mga hiyas gikan sa pulong sa Dios nga angay natong pagakuptan ug pagakinabuhion. Hinaot karong adlaw makakat-on kita sa paghigugma sa pulong sa Dios. Di ba ang nahigugma magpangita sa iyang gihigugma? Excited ang Dios mga igsuon nga matag adlaw mangita kita sa iyang pulong nga atong mabasa sa Biblia nga maoy makaayo sa atong hiwi nga kinaiya, maghugas sa atong hugaw nga kasing-kasing ug konsensya, magbag-o sa atong kinabuhi ug maghatag kanatog kasiguruhan mahitungod sa atong kaluwasan. Isip founder and director sa Philippine Sunbeam, mapasalamaton ako sa inyong pagbulig sa atong kalihukan karong adlaw. Hinaot kining atong panagtapo karon mahimong mabungahon ug mapauswagon nga kasinatian alang kanatong tanan samtang magkahiusa kita sa pagpamalandong, pagkat-on ug pagpatubo sa atong mga mithi ug pagtuo pinasikad sa balaang kasulatan. Excited ba ang tanan sa atong VERIS karong adlaw? Busa atong i-welcome ang Philippine Sunbeam VERIS team pinaagi sa masipang pakpak, agig pagdawat o pagdasig kanila. Daghang salamat.